welcome back to my channel. Me is your girl Aliyah, and so today mag-camping ta. Ako ra isa kay wala akong mga amigo kay galaan. Ug din ako manghod na to. So ahong ubanan ang spot kay na si Boogie. Surprise! Boogie ayaw kan anak ang baon ha. Time to unpack. We have this my table. We have my chair. The head of my chair. And guys, is a symbol na nato. Ang pakandun na. Karong, ang ba na? Ang umak ka karong po. Okay. Mayanak na. Ito na nagkap ng kalilo. I can help us help. So guys, gitagan kong mais kanina ni ate kanang binuang. Look guys. Opo niya panitin ako ha. Humot na ganing ko. Kani may kaon ilaway ko. Usara ka ko na isa. I will have watercolor here. I'm broken guys. Na kay kapit. Oh, I have paper, pencil. Oh, I can have notebook. Look. LOL surprise roller. Oh, we have this guys. Kit is dito back. And we have kit baso guys. And we have some kit here. And talha. And food. Mana kog impake og assemble. Pasensya mo kay nay. Kuan iro daghan sa mo silingan. Pagkaw na ta. Panit na cornicor. Guys, nahapat na ako na mag-usap niya. Vodka! Cheers, pare! Cheers, guys! Cheers, guys! Oh, inama! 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 Kon puting mais kamay kaya isa makalability. Guys na ay usa ka tawag sila magpapa og magkaon ko. You know guys, you go
Emotional damage. Kaya agasan ko magkaunggod sila. Di mag-agasan pagbata pa sila. Ngayon guys, kaon kay di na ko. Kaon. Nga. Manuna. Kamera pala dun eh. Cheers, tagay. Inak ko anong uban. Ito na siya nakakanon. Guys, pag niaging adlaw, nabisita si ante. Kay dugay na may wako uli. Isa lumbog kay face na. Guys, ahong gipagita si ante sa ahong vlog. Ahong gi-connect ang cellphone sa TV. Unya. Kanang among gipatanaw si ante. Nagarbing katawa niya. Wa siya kahinamdam nga naa pa dahil siya'y lakwon. Manang alas 4 na siya nakaadto kay ni atin magod siya kasal pag Bernes. Guys, I'm so very feeling arty. Artsy ha, dili arty. Ang pintalan si Daddy. Nagabasa ang slide. Pudot sa bato. Waking up, magpa-music time. Ay guys, nako ipakita niyo. Dali mo na siya. You're my honey bunny sugar. Pam-piyam-piyam. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrops nice. An apple on my eyes. And I love you so. But I want you so. I'll always be right here. And I love you so. Ato ko gawas kay ato nice kay hanan. I can bring this pencil, this cute cheek, and napula, piso pula. And my LOL surprise ruler, and my watercolor nga tag 25, and my paintbrush. Huwag na sila na. What do you guys think? It's okay? Mautan lang ang hilak ko. Uli na sa itong balay-balay ang taon kaya alam ang nito. So guys! Hita. Magpatik. Hita mga lingkod huwis sa kita kong tiyan. Nalabian ako kaog mais to sa ate-ato gikaon na. Dili ni baya akong mais. Okay guys. Kita. Landong-landong. Guys.
Kamo guys, inyo bang pa sagdaan yung anak kong magduwa og kanang mga bisag unsa? Ayaw sa jud padua kay wala para ba makuan ang COVID-19. So ayaw sa jud pagawas-gawasa kay naa daw bag-ong COVID nakit-an hos balita. Kay gabi ro na kalingag uwan-uwan. Na nari ko bangs guys. Dugay naman nagtupan disal kon my head. Mukat-kat daw taarhi guys. Subay ta. Ako ning gawas ra ko kay para ra jud ninyo na makita mo palihog jud subscribe kay 10 pa ni subscribe kailan ni kabuan akong vlog. Palihog jud guys. Kinapalihogan na. Arhit guys. Saka na ko sa kahoy nahadlok, medyo nahadlok ko. So mag-arhita. Nirata, ay madlok ta, matagak ta ito. Kita mo lingkod. May arhin mo higda guys na. Tuping hangin na oy. Hangin. Yeah, guys. Samat no. Ang kuan da joy daghan guys, ang followers pero ang subscribers wala. Mutanaw ra mo guys, di mo subscribe. Bahalag wa mo kailan ako guys, basta subscribe mo. Saka na ibang maurota. Guys. Guys, mga tauan na kalman. Manggi-deliver. Amo ko yung mga kung ano ni dato. Di may dato guys ha. Di may dato. So guys, ahita ni mga haling ane. Naidaghang tangad. Uy, talong may kawatan na yung joke. Joke guys. So guys, ahita. Ha ha ha. Ha ha ha. Na mga saging. Ayan kita. Ano to? Si Dada. No, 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 no. Nato yung kahoy anig guys. Katong pangpatyo na itong kalaban. Hacha! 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 Cha! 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 So guys, mag heart to heart ta guys. To heart to heart talk. To big shout out ni Ate Florame Buholana. Kalingaw ko subscribe. Wala ko kwarta para ipalit sa imong perfume kay kalingaw lang ko og tanaw sa imong videos. Biguan jud ko nimo. Ako'y kinabigis fan nimo. Na ako'y tigtanaw sa imong tanang vlog. Notice me. Kung kita pala mo ko sa imong number, hagbay ra ka na akong gitawagan. So, back to the good stock. Ate Florame. Pwede. Search nimo akong naamang ko kay number, nakalimot lang ko. Ito imong vlog nga coffee. Magduwa ko cards. So, wak man ko'y kaduwa. So, magkasal na lang ko. Maorat tong vlog. Isapot ko sa akong baraha. Please like and subscribe and hit the notification bell. And palihog ko share ni Ate Florame Buholana is nakaila kaniya. See you tomorrow. I will see you next time. Bye!